Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti, pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Junas. Ingon nga si Junas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tawo sa Ninibe, ang Anak sa Tawo usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tawo niining panahona. Sa adlaw sa paghukom ang rayna sa habagatan mobangon ug mosudya sa mga tawo niining panahona, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulun-an ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom ang mga tawo sa Ninibe mamangon og mosudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Junas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Junas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa gyud sa makapadugok sa tao niining mga religious activities or mga religious leaders kana gyung makahimo og milagro. Sa Jesus daghan sa gihimong milagro, maong ang mga tao modugok gyud niya. Si San Vicente Ferrer daghan sa kay ni siya gihimong mga milagro, dugok sang mga tao niya. Hangtod karon tan-aw lang ta anang mga gatherings anang mga pastors, mga pari, mga obispo nga maghimog milagro, pagkadaghanag yung tao dugok, huot gud. Dinis ato wa pa may naghimog milagro, hawan. Nalingian yung tupad. Naon sa imong gianhi milagro. Mao na kani di ang milagro gikan man gyapon na sa Ginoo, pero kun mao na nay atong pangitaon, mao na nay atong pangayoon, nganlan dayta ni Hesus og evil or dautan. Makapahimo natong dautan ang pagpangayog milagros Ginoo. Muna ay mo pagsigig pangita anang milagro, halapon sisok anang naakunoy milagro, naayo ang masakiton nga stage 4 cancer, na cancer free niya, ang nag crutches nga bakol nakalakaw biling crutches, ang kananaang mga wheelchair bilin, siging kahagbong sa board exam pag adto didto gipandungas kamot aning maong pastor or maong pari, nakapasar, ipanabi dayon, daghan na kayong magpahikap sa pari o sa pastor. Hunong na taan na, ha? Sige, lingay mong tupad, ina, manghunong na taan eh. Naayo sa sakit, kay nag 2,000 Hail Mary, hala, 2,000 Hail Mary dayon. Himuon pang 3,000 usahay. Aron lang yun maayo sa sakit. La, ari na tas 2,000 Hail Mary kay kana gani. Aritas Alliance of Two Hearts nga vigil, mag-vigil na ba ta karong Biyernes? Arita kay maayo tas atong sakit, mamatay pa bitaw pagkaugma kay way tuog da. Tagam. Ani ara ba niya to mga 2,000 Hail Mary kada Miyerkules ba ni sila dinhi sa parokya. Wa pa ako moabot, dinhi na ni sila. Karon nag-celebrate kuno sila sa ilang ika pila ka tuig na mo dinhi? 5? Kuya, 5 years. So pwede na gyud mong mga matay. Buotan kay ni sila, no? Ana, hunong na tanang milagro, makapahimo na natong daotan. Unsa may gustos Ginoo? Usa, matud pas tubag nato sa Salmo. Unsa to? Usa ka mahinulsolon ug mapaubsanon na kasing-kasing, o Dios, dili nimo tamahayon. Mao ni ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria, mao ni ang kinaiya ni Jesus, mao ni ang kinaiya sa mga santos, mahinulsolon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Mao nay ganahan kay Ginoo. Mao sad nay makapaprotektar nato sa mga kadautan sa kalibutan o kadautan sa atong lawas. Kanang tao nga kamaong mohinulsol, kamaong magpaubos, layo kay nas peligro. Oh. Pero kanang tao mapahitason, mapatuyangon, unya garbohon kayo, duol kay na siya sa mga sakit o mga peligro. Nga pananglitan, niingon ang simbahan, pag fasting mo og abstinence panahon aning Kwaresma, nya ang imo yung buhaton kaon gyud kaon. Tanawa, di ba, inig Easter Sunday, bilarana na ka. Kay ni grabe man imong diabetes, ni grabe man imong kolesterol, patuyang magkaon. Nabi tay tambal, nabi tay tambal. Ana. O sige, pagarbo gyud. Ingnan kas Ginoo sa mga pulong sa Ginoo nga biyain na ng bisyo, labi na ng suyop, kanang sugal, kanang kabit, ug uban pa. Biyain na na. Patuyang yun. Tuom ka na. Depende na sa pagdaw eh. Tanawa. Di ba maggubot yun ang kinabuhi nimo? Magkabuwag mo sa imong asawa, dumtan ka sa imong mga anak, magkalitsi-litsi ang imong kinabuhi tungod anang pagpangabit, tungod sa anang pagsigig suyop. Di ba? Siging sugal. So, ang tinuod di ay nga pangayuon nato sa Ginoo dili milagro kung dili ang tuburan sa milagro. Unsa may tuburan sa milagro? Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Ako bitaw, sige ra man jud ko dinhig paubos og pamaligyag slot. Magpaubos ra gyud. Gagmay halin, okay ra. Dako sa halin, mas okay okay ra sad. Ana, paubos lang. Mahurot og kahalin in 2 months, okay. Mahurot og kahalin in 2 years, okay ra gyapon. Paubos lang. Di ba? So salamat sa ninyo nga naminaw sa atong pagpaubos na natay halin gahapon. As of yesterday, 5,662 slots na ang atong halin. Oh, pakpa. Sige ginig increase na hinay. Oh, naapay 70,338 slots nga halinonon. Paubos lang ta, no? Hinagmayng halin, nya kamo sad mapaubsanon ra sad mo kayo, moingon, "Pader, maura gid taw ni akong mapalit." "Pila man?" "Kuan lang, mga 10 slots." "Uy, imo ra ning gira, kadako na ani." "Ay sus, pader, gamay ra kay nas tanan." Napagani giniingon, "Pader, ako lang sa nirong pauna-una, gamay ra jud taon kay ni, pader." "Pila man na ka slots?" "108 ka slots." Ano wa man mo malipay? 108 ka slots, 54,000. Ndota. Naku, oh, gamay pa din niya. Praise the Lord biya nimo. Ana, napagay mo abot lag kalit. Ay lang nagisulti, "Pader. Pila man ni ka slots?" "Ana, min, kuan lang sa pader, mantinil lang sa tag 200 ka slots." Gimantinil raman. Pero mapaubsanon ba ambot, di ba, kato sila garaon, mapaubsanon. Ano bang Dili kinahanglang ibandilyo ana. Daghan baya kayong angayan unta karong magpaubos, unya makahatag og kaayuhan sa katilingban, sama anang imong yuta, imong yung koralon nya, ang imong silingan galisod og agi. Pagpaubos nga kining yuta dili ni ato, nga kanang imong silingan maunay angay higugmaon, dili ang imong balay ug ang imong nataran. Wa kasuguan ni Kristo higugmaa ang imong yuta, higugmaa ang imong balay, kung dili higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon. Kung mapaubsanon tag kasing-kasing, makahuna-huna gyud ka unta karon nga Kwaresma, labi nagsigi kag simba, makahuna-huna gyud ka, ako kaning iirog ang akong koral aron makaagi sa dangilang sakyanan nga di maglisod ang akong mga silingan. Naara bagi daghan kay dinhi, bisan dinhi kini sa atong parokya, naa man ko'y daghang maagian dinhi nga anang galisod gyud ang silingan, unya dako pa kaig lugar iyang nataran. Tan-awa unyag moabot ang linog nga niigo sa Turkey. Mupuyo pa ka diya sa imong lugar, labi nag nang liki na nagmaing yuta. Ha? Mupangga pa ka ng imong balay, labi nag mga lusno na na. Nya ikaw nakaikyas kag jutay kay naginom-inom ka dito. Uli nimo ang imong anak, ang imong mga kaubas balay nadatugan na sa mga dagko kayong simento nga imong gihimo kay kunuhay protection sa imong kaugalingon. Nya mao din mo dat-og nimo automatic nga nitso. Ha, makapugong ka na. Ang Ginoo ra gyud makapugong sa movement sa kalibutan, kay ang tanan nga movements dinhi sa kalibutan, pinakagamay o pinakadagko nga movements, nagikan sa Ginoo. Nya pwede na mamanipulate sa yawa ang movements of nature, pero kung protektahan sa nas Ginoo, tungod kay nahigugma siya sa mga tao nga iyang buot untang dauton sa yawa, di gyud kahimo ang yawa ana. Mo nay tinuod nga deliverance ang mahinulsulon ug mapaubsanon na kasing-kasing, dili nang pagsigilag paninghag anang yawa sa ngalan ni Hesus, pahawa Satanas. Ay, mo pahawa ra man na, pero mobalik ra man na siya, mobalik ra. Kadaghang mga exorcist nga giyawaan, dali kay masuko, hasta pangpari kasab-an. Ikaw pa, di ka mutuo na mo nga exorcist mami, nawa nagiyawaan na ka, di ba? Oh. Lingi ay mong tupad. Ing na naghinulsol na ka. Kamong mga asawa, naghinulsol na mo sa inyong pagkayawyawan anang inyong bana, sa inyong pagkademanding. Kamong mga bana, naghinulsol na mo sa inyong pagkabisyoso. Siging inom, sigarilyo, sugal, nga chicks pa ginagmay. Hinulsol na mo ana. Kitang mga pari, o kaming mga pari, naghinulsol nami sa among pagkaadik anang mga bisyo, adik anang mga lulinghayaw, adik anang mga pleasures, adik anang kwarta, mga sakyanan, mga balay ug yuta. Pari man unta mi, pero naadik man hinuon. Ah, bisyo na na. Maghinulsol na tang mga pari. Ipakapin na tong mga obispo o mga kardinal. Maghinulsol na ta o magpaubos, di ba? Mas hait mamog tinutukan ako. Kamong mga ginikanan, pag hinulsol na mo anang siging kasaba anang mga anak, disiplina kuno, nya kasab-an og maayo, balikason pa, buybuyon pa, ibuli pa, bunugon pa, kunuhay disiplina para sa maayong kaugmaon. Hoy, gapataka na lang mo ang maghatag og maayong kaugmaon sa inyong mga anak, mao ang Ginoo. Pag hinulsol na, pagpaubos na mga ginikanan, aron ma-secured ng kinabuhi sa inyong mga anak. Di ba? Kana gid unta. Mao nay tinuod nga tuburan sa milagro. Kay ang Ginoo man maoy magsapnay na nato tungod sa iyang dakong gugma. Mao na nahitabo sa Ninibe. Naglagot na ang Ginoo sa Ninibe. Gipadad-an niyag propeta aron pagsulti nga 40 na lang kaadlaw, hutdo na mugpatay sa Ginoo kay wa na gid na mauyon ni ang inyong kinabuhi. Sukwahi na kaayos gitudlo sa Ginoo. Sus, pagkadungog sa taga Ninibe ni Jonas, naghinulsol man, di naman mukaon, di naman mo inom tungod sa ilang pagbasol. Apil na sad ang hari, apil na ang mga hayop. Kita ra ba karon, mas pinangga na tong hayop usahay kaysa tao. Siging himo ana mga pigiri, perting bahua, wa na maghuna-huna ang iyang isig katao, nagsakit ng uog ang ilong, siging hanggap anang baho siyang pigiri. Kunuhay maoy iyang livelihood. Pero gipatay ang silingan, bahala nag wa gi konsensya ba? No. Na, samot ra ba mo kasuko nako? Oo na, pagkakita Diyos Ginoo nga naghinulsol ang taga Ninibe, ingon din siya, "Dili na nako idayon pagpatay ang mga tao." Unsa man to, milagro dili? Hoy, tubag. Mao to'y tinuod nga milagro, wa pangayua, gibuhat sa tao. Ah, gahapon bitaw na ako'y gimisahan, ingon la biliba ginamo nimo padire, dako na jud kay improvement ang San Vicente, murag yug gimilagruhan ana. Nya una-una sa ko, ngano man di tuod no nga na improve maning parokya, ha? Ha, mao di ay kay kita dinhi nagtinabangay sa paghinulsol ug pagpaubos. Sige kog pakilimos, baligyag slot, tungod kay tinuod man sad nga wa kita dinhi enough income para iusab og ipalambo niining parokyaha. Pagkadaghan sa mga kasing-kasing nga gitandog sa Ginoo. Nya ang gipangtandog sad sa Ginoo nga ning palit na tog slots, gipangtagaan sa milagro sa ilang pagkamahigugmaon o pagkamatinabangon. Hala, ang uban nangahimo sang nangahiled sa ilang mga sakit, labi na gyud natagaag kalinaw, kalipay, kauswagan. Hala, nanabi na sad, nanabi. Mao na ni ron gatakod-takod, kinsay gabuhat ani? Ang Ginoo. Kinsa may nagpaubos og nagsigig paningkamot nga di kita magpakasaha dinhi, labi na ng kahakog sa kwarta? Kita. Apil ko nga inyong leader sa simbahan, apil na sad mong tanan. Nag-away-away ta dinhi panagsa, ah, maghiusa ta. Nag-iyahay tas una, karon maghiusa ta. Di ba? Pagkanindot, kagkanindot. Ug naa pay daghang milagro nga himuon ang Ginoo niini. Ana bang di nato duslitan ang pabilo sa kasuko, ato hinuong paggon sa tubig sa pagkamahigugmaon. Di ba? Ay, mughilak diha, nindog na ta.